Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, no? Pizza, samantalong adlaw mga higala. Samantalong adlaw mga higala, adlaw karon pizza 5. Yan no, pizza 5. Kining gulang-gulang na ta mga higala. Murag dali na lang kayo in taon nga mawala sa atong hunahuna ang ato ang give me more rice. Yan. So, kumusta naman ka nung pulding? Maayo na kayo ko pa dyan. Malimtanon po, parehos na mo. Very good, no? At least, naginhawa pa. Ikaw, Mr. Cheng, malimtanon po? Dili kayo paano, dili makuparo ka limtanon nung pulding ba? Ako malimot ako usahay, pero ginagmira ka, di dyan parehos ninyo duha ba? Nahala, no? Okay na kayo. Wino, higala, no? Balang gubuta, pero mayas yung ingon si BBM, nga di walang lugar sa bagong Pilipinas ang bangayan at pag-aaway politika. Ay, mayo po lang tubag mahigala ni PBBM. No? At least, kalma. Kini po PBBM mahigala. Kuhan po ni siya, kana bang murag refined classes pagkatao. Refined. Ingon na, no? Daghan man kayo musaway ni PBBM, mga Marcos. Pero ako, sa ako bang naobserbahan ni Bongbong Marcos ba? Refined nga classes pagkatao, refined. No, at least babisya na suko na siguro na, pero dili gyud gihapon bitaw kana bitaw professional gihapon kayo sa iyang mga dinihukan, something like that. Musa na angay na tong batunan nga bahalag suko na ta kayo, dili pod gyud gihapon ta nato ibunal ning refrigerator. Kining uban nagmasuko na kayo, ultimong refrigerator ibunal na. Plato, kaldero, o ban para din na maay kinaya. Almost and always and ever mas maayo gyud nga kalmado ra gyud. Okay ra, no? Okay ra na daghan ba mo saway-saway pod ni PBBM nga Pangulong Marcos. Pero ako, usa sa akong nabantayan ni PBBM nga kuan ra pud siya kanang kalmahon ra ba. Ginganlan siya ni kanhi Presidente Duterte nga adik, ni katawa ra man pud siya. At least ba dili ba siya, of course na apektuhan po siya ito, pero at least dili gyud bitaw kana rin sa akong ginaingon nga parehos anang uban nga og masuko no ibunal ning TV, kining TV refrigerator. Itugpo sa bintana ng refrigerator. Grabe ang masuko, higala mo mura magmayawaan. Ubang masuko, higala murag maposes by the devil. Ang no? Nahalano padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bueno, ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Okay, sa may atong Saint of the Day karon, si Gundiri sa atong listahan. Diri pikas mahigala kay murag wala man diri sa pikas, ari ta sa pikas nga listahan. Daghan naman kay kog mga kuan mahigala, no? Mga listahan sa mga kining mga santos, no, there is pikas mahigala February 2, February 3, February 5, di ara mahigala February 5 si Saint Apollonia. Apple, no? Doon na pinailan mahigala nga ang iyahang pangalan Apollonia, ang iyang angga Apple. Iyan no, si Apple. Dili di Apple mahigala. No, sa ato na lang kuanan si Saint Apollonia, no? Saint Apollonia mahigala usa kini siya ka kanang gitawag mahigala og persecuted, no? Usa ni siya ka gikuan, usa kini siya ka diakonesa. She was arrested and forced to abandon her faith. She had her teeth knocked out and thrown to burn in the fire. No, she begged to want kanabitang, and then she herself jumped into the fire. Her martyrdom was explained to by Saint Augustine and give an inspiration to the Holy Spirit, the patron of dentists.
tao, no? Kaluoy po din tao ni Saint Apollonia, no? Si Apple, no? Si Apple nga kung kaila mahigala taga Seattle, no? Si Apple or ang angga niya Apple niya ang iyahang pangalan tinuod San Apollonia, no? Santa Apollonia. Nahala, no? Padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatonon di ini kamudtuhon ug ari kita manghigala sa ato ang proper catechism. Okay, no? So, sa dili pa ari sa kita sa atong joke manghigala, no? Ginagmay, no? Ginagmay joke. Dunay kining istoryahan giimbestigar ang asawa kay gidakop sa pulis na hospital ang bana. No, gingon ang pulis, "Day, kaya nag-away mo sa imong bana?" "Oh, sir. Nag-away mi, sir." Kundi ganun imong mang gipuspusan o bangko ni imong bana. Gipuspusan man imong bangko. "O ka, sir, kay bugat man ko kayo ang lamesa. Lamesa man unta to'y akong ipuspos. Bugat man. Di kini na lamang kuan, bangko." May gani in taon kay kahoy ang bangko. May gani dili puthaw kay kung puthaw papatay na unta ni imong bana. "Naulagi, sir." Joke ba yun, Day? "Joke na lang to, sir. May lain." Okay. Very good. Nahala, no? May padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Naala kita sa mahigala sa ato ang catechism proper. Okay. Ay kita sa ato aday kuan kining CBCP News. CBCP News, balitang simbahan ni ining kabudtuhon. CBCP nanawagan karon sa gobyerno, sa mga nangalagad sa gobyerno, mga opisyal sa kagamhanan nga hunungon na, no, ang gihimo nga pagbangayan labi na gayud sa People's Initiative, no? Kay batud pa sa CBCP mura og naay tinuon nga adunay angay ulusbon sa Constitution sa Pilipinas, pero matud pa nila kinahanglan usa nga klaruhon ang pamaagi, no? Kay ang People's Initiative nagihimo karon sa mga pipila ka mga kongresista, matud pa nila dili wala kay mayong pagpasabot ang mga tao. Muna nga doon na pagyapoy kalibog sa hunahuna sa mga tao. Mao nga pamanawagan karon sa CBCP nga kung aduna may mga himuon nga pag-amenda sa Konstitusyon sa Pilipinas, mas mayo nga pasabton gid una ang mga tao aron nga aduna makatampo usab sila sa mayong kausaban niini. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Nahala padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa ato ang catechism. Okay, unang mga pangutana diri manghigala, no? Unsa man ang pag-ila, unsaon man nato pag-ila kung tinuod bagyod ang matud pa kining gitawag og kanang ang usa ka milagro nga nahitabo, no? Ways in order to test the authenticity of a miracle or apparition, no? Sa ato pa kita mismo kamao puntang mutimbang-timbang ba. Number 1 is evaluation of the personal qualities of the person involved, no? Labi na gayud sa mental balance, moral life, sincerity, obedience to the church authority, willingness to practice faith in the normal way. O, sa ato pa imong tan-awon kini bitaw na uban nga muna gimilagruhan kuno sila, imong tan-awon ang person involved kung unsa man pod ang kalidad sa iyang kinabuhi. Number 1 is mental balance. Wala ba'y problema sa panghuna-huna dagway mao nga naingon nga gimilagruhan siya. Ikaduha, moral life, no, maayo ba ang kinabuhi nga iyang gipuy-an. Number 2, sincerity. Tinuod ba daw ni o basin og nagkomedya ra ni. No? Number 2, next is obedience to the church authority. No, maminaw ba siya kung unsay mga gisugo sa simbahan Katoliko. Aduna ba may mga guidelines, ano na mga ingon ni ana, mutuman ba siya? Unya, nag-practice ba siya sa pagtulunan sa simbahan
ilibinigayod sa matud pa normal nga paagi. No? Muna siya. And number 2, evaluation of the content of the revelation themselves, that they do not disagree with faith and morals of the church, freedom from theological errors. Sa ato pa, next nga atong i-evaluate, mao ang milagro mismo, the revelation itself, no? Nga wala ba dagway kini makasupak sa gitudlo sa simbahan. Wala ba yung mga matud pa panagsumpaki sa gitudlo sa simbahan ug sa maong milagro. Number 3, the revelation results in healthy devotion and spiritual fruits in people's lives. No, na ang maong milagro nakapauso ba sa matud pa pagtuo sa mga tao, nahimo ba gyud silang matud pa healthy ang ilahang pagdevotion. No, unya wala bay kanang gitawag nato og mga gitawag nato dili maayong resulta, no, especially do na by works of mercy nga nahitabo. Muna siya yung mga authenticity. Sa ato pa, kung wala ning akong mga gihisgutan, mura o angay o something kang, o sa kuwan pa na, we should have second thought for this. Ato doon natin mga second thought. And next topic na to, is fortune telling a sin if it's just for fun? No, kining kuan, may bang maghimalad ba, manghimalad? Dili ba dagay ni sala, nga total lingaw-lingaw or man po din. Fortune telling is a sin against the first commandment. We should always bear that in mind, that the fortune telling is a sin against first commandment. The promise of fortune telling is to divine the future from on source other than God, no? Since God alone knows the future, even the angels and the devil can only guess. Fortune telling is blasphemous, the providence of God, and vulnerable to demonic interference. The church forbids such activities. Oy, dili gid ay mahayo ha. Katong mahilig kayong magpahimalad. Ayaw mo ani-ana no, kay ang Ginoo ra mao nasayod kung unsa ana sa unahan sa atong kinabuhi. Kanang uban din ha, matud pa diri sa atuang baruganan sa simbahan, nagtagna-tagna na. No, dili gid siya katulugan niya, di din siya kasaligan. Unya ang problema, ang kuyaw ra ba ana is kuan kanang may puruhan nga sakyan pa na siya sa demonyo, no? Nagitawag demonic interference. So, dili kita kaayo mo kanina na ha. Bino, dini na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Don. Tabo mana bilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.